Dol, aning video ha. Ulo, ngilingig ko na na. Pwede na ako nakauno ng ngilingig. Pwede na sa gayo, libre na, biya na. Libre na na. Kuya, ginapad ka ninyo mag-food trip. O ba yung baguluto na... Wow, kalamihan na ba? Siyempre, diri sa isa sa mga pinakakaraan na street. O, unlimited na. Kaya tungod vlogger daw ko, no? Diri sa Cebu City. Ato na itong isa sa mga pinakaginadayo ng mga karinderya nga nag-offer og ngilngig kay ng mga sabaw o uban klase ng mga pagkaon. Ganahan lagi ko nga tindahan kay naanatanan ako mga kalipay na pagkaon. Safe man kay ano na may gulay. Oo, na may vegetable. Diba? Ug syempre mag-snacks pud ta kay gutom pa baya samtang naglakaw-lakaw ta maski mubo rang dalan. Pa mao ni ang national snack gyud nato dire no. Syempre lastly bangita pud ta kung unsa gid kalami ang ilang crispyhan dire sa gamay ra kayo nga esquina. Dahil liog, kaning liog mo ni the best. Usan na lang jud ka buo. Nakuha ko na liog na ni Yes. Gunter. Mong tanaw gila ng video kay grabe kang hiningi gini nga sabaw pakita gyud ako ninyo. Tanaw na to kung buhi pa bata sa katapusan. Simbako. Tara, let's go. Dol, welcome to Pigulia Street. So, Pigulia Street, isa sa mga pinakakaraan na street diri sa Cebu na surrounded by mga karaan na mga kanaanan sa unang panahon. Pero karon is nanay mga naglaray ng mga karinderya na mumaura halos sa mga display. Na sila crispy, na sila mga lutong bahay, mga humba, seafood, sisig, kapalaya, mga utan, mga sabaw, ug mga uban pa na daghan kaayo napoy isnakan mga crispy daghan kayo diri mga klase ng mga pagkaon so far man gud naaro man gud ni siya sa likod sa metro di ba Super Metro Colon daghan kay diri mga establishment mga trabahante syempre ari sila mga aon ang uban so daghan kay na siya dito is padung na dito sa La Fortuna sa may Chester Enterprises kita na nimo diha nga gamay ang esquina mo ni ang Pigulia Street oh dito padung na Super Metro kani Super Metro na siya diha likod ani niya esquina gamay kana kay padung Santo Niño man ang siya nga street padung dito na adri ang mga naglaray ng mga pagkaon na. So isa sa atong atuon is gabi ka solid ni nga kananan nga ngilngig. So mao tong first stop, tara let's go. First stop diri sa atong food trip, syempre naata diri sa Marinelas Karinderya no, isa ni sa mga karaan na kaayo na ninda og mga klase-klaseng mga lamian. Nakanindot ani murag I think sila may pinakadaghan nga naay mga display ug naa diri mga nindot na mga pagkaonan og ngilngig nga sabaw. Wala ka tuon tara let's go before ta manginit. Tanaw na to. Dol, so mo ni ang Marinelas Karinderya no, mag-open sila from 6 AM up to 8 PM every day na sila. So naana sila yung mga baligya diri mga nindot. Tupad ani ni Annalyn Sari-Sari Store and Lovely's diri ang Marinelas. Tara atong atuon, let's go mga tanat. Tatanaw na itong mga pagkaon. Ay lumiyoy. Na siya ginabot, na siya hala, kadako sa tentacles. Ano ay? Yang I think paano siya giant giant squid na siya o daluka pa na tentacles. Tapos siya aning mga fried chicken nga nagbungtod o kaning pork chop or adobo nga nagbungtod. Daghan din kay diri mga naglamian na atanan mga kalipay ng mga pagkaon. Sus napot siya diri nindot nga plating nga bangos to, fried bangos na siya. Kapila po ng bangos na to, sir? 120 pesos. Nice. Uy, mo ni akong ganahan green bihon sa dagat. Kapila man? 40 sir. 40. Napot siya ginaling, tawa suy kayo. Napot siya aning mura na siya kanang shell. Kani napot siya pansit, halang-halang. Huwag na po siya kaning ginamay nga baboy. Bicol Express. Kani lumyagan adobo. Kani unsa isa sir? Paklay manok. At sulit ba nino gini sa baboy? Dili. Mo ni sak. So hindi kayo matag baboy. Kani is pasayan. Igado ni? Atay baboy na siya murag igado style. Kani sisig. Na sila sisig dul. Na sila gusto o gulay. Ay gulay. Namo sa mo gulay sa akin, no? Kani sir, tagpila man sa nimong fried chicken diri? Na 40, na 30. Kani mo ginabot? 60, 120. 60, 120. Nya napod siya. Unsa ni siya, sir? Calamares. So sa posit gyud na siya nga kuan. Chuya no? Tagpila po ni? 120, 150. Ganahan kumukuha ani. Gang may dagko man. Pero akong ganahan ani ninyo yung sabaw. Oh, lami kayo mong lansaw. Oh, kani unsa man ni lansaw? Oh, lansaw Pampaon sa siya. man lansaw. Pampaligon sa relasyon sir, pampagkuhan sa katahuran. Kan nice, pero medyo na nako karon Asa to, panahon na. sir? Kani unsa man ni siya, ma'am? Nilat ang baka. Nilat ang baka. Oo. O chuya gula ni mga
Hulo, ang ngilingig ko na na. Pwede na ako nakauno ng ngilingig. Pwede na sa gayo libre na biya na. Libre na na. Oo, basta mangayo ka. Ay, salamat kayo ha. Ganahan naging kuha nga tindahan. Kaya naanatanan ako mga kalipay na pagkaon. Sige, tagpila man na. 70 ang serving sir, pero 70. maghiwa rata na gamay. Maghiwa ta gamay. Mag-size ra ka. Okay, dagko man kayo no. Dagko man ang mga suot sa mga kaldero god. Maujud. O nya kani nga mong kuan, sibo, tambok. Free na siya mangayo ang customer. Mo ba? Oo. Na. So, kasagaran customer nimo diri ngaligon pagtuod. Likod pagtuod man sa kaluyan sa Ginoo. So meaning okay ra ni. Safe man ni kay ano, na may gulay. Oo, na may vegetable. di ba? Kadto unsa man sa to dito? Tinuwa. Tinuwa ni tagpila. 20. Hulo, may klase ni nga isda, murag kuha ni siya. Marlin. Blue Marlin. Blue Marlin. Hulo, tagpila po ni. 70 ang serving na mo ana. 70 pesos. Barato ra lagi mo diri. Nung anong barato man wa mo'y tax. Anyway, so 70 ni kani 70 gihapon sir. 70 pesos. Oo. Sige, ganahan ko mukuha og kanira ko lansaw pampakuan man na pampaligon man ka nagrelasyon. Oh, pambalik ug halin kay mo ana pag February Sumusalig. 14 sir. Sumusalig na akong asawa na ko ani sugod kaon ako ana. Oh, musalig ba madungagan na imong anak. Unya na lang. So kani ganahan sa order ani apil taba. Kanay nilat ang baka na ipakapit. Curious pud ko sa imong pusit ay kanang imong calamari giant sir. calamares. Mo na siya Order mong sa kuha na calamari, niya. sir. Nga Unsa di pa mo- may panghambog nimo nako? Kani chicharon bulaklak. Chicharong bulaklak? So slice yun na niya. Oh, maghiwa ra ta ni Juan sir. Ngani ra siya kadaghan na. Okay ra. Oo, nya. Basta daghan akong taba. Oh, nya batangan og unlimited na taba. Noise ko. Taba ko. Uy, Ginoo ko Lord. Tabang. Uy, gidungagan pa. Sipra kay naay gulay, no? Safe ra kayo sir. Sige. Oh, mao ni siya ang lansaw kaning unod. Mao ni siya ang balbacoa. Panit sa baka. Tagpila mo ng balbakwa nimo? 70 ang mag-slice ani. 70. Okay, Oo. sige, balbakwa ko ah. Apila og lansya o ma'am ha. Laon niya takosad ko. Butang na diri ma'am. Perfect. Sige diha lang ma'am. Ma'am, salamat kaayo. Kani, unsa man ni? Calamares. Calamares. Oo. So dako kay ni siya, giant kay ni siya. Pila ganina? 150 among dagko sir. Ganahan ko na. O, sige. Ato iwaon ha. O sige, let's go. Calamares yun. Namoy sausawan na na. Oo, natay pa ni suka, sili, Perfect. limoncito. Nakanindot kung pwede pala nga dyan nato kaon tanan pero dili man dyan nato pwede maatlan kaon tanan kay mabusog niya ta. Kinapatay atoon na next stop. So kani akong ipanguha kanang interesting nila na mga putahe. So syempre unsa kay lasa tatilaw nato excited nako. Unahon gyud nato ni sa ilahang dalupapa or sa ilang calamares, giant squid. Okay, para kuan siya disinfection. Okay. So butangan nato og sili, anahon na to. Okay. You're right. Gahi-gahi yun siya, Dol. Pero, mausap naman yun mo. Dugay lang ka mahawan. Hindi siya gabi agahe. Pero gahi yun siya. Ang lamay lang suka, suka tuyo. Next na po tayo ilang lansaw, tilaw na to. Lansaw nila, Dol. Mura na kuyawan ko gamay, kay grabe ka. Lapot. Ang fairness, panalo ha. Maluya siya, tamis, na parat. Paraton siya na klase na lansaw. Nami kaya sa mais. Karon is kanino gid ang ilang balbakwa. So same ra gid na sila sabaw. Most likely from panit tilaw na to. Mas bet na ako kay perting humuka. Humuka yo. Kailangan ko sa parat sa ilahang lansaw. Ngaya po yung factor sa katamis. Solid po. Next na po, kaya na mura bupis. Pero paklain siya nga manok. Nga tinai, makita mo na ang tinai ang dugo. First time ko makakaon og paklain ng manok. So far, ha? Winner. Hindi mo siya mailahan ng paklay. More sa gitar, ha? Nagahan ko simple. Tamis, halang gamay. Choy sauce, savory. Nagya pa ng factors para po. Dili para. Ganahan ko ano kaya. Ganyan kanindot. Dili sa baho. Dili lang siya. Dol, last na yun eh. Ang ilahang puchero. Sabaw. Okay ra. Na ang gulay. Grabe ka, rich. Tato kayo. Sabaw. Kailangan na itong unod. Kailangan na itong balansi sa gulay ba. Simple ra, humok. Solid food. Tambok na. Na gulay para balansi. Ana.
Grabe sibo eh. Oh. Grabe. Grabe sibo dol. Grabe sibo. Feel na ko sa kuan sa ako sa pagos antog sa tiyan murag naglad dagayday ang sibo. Kailangan kitang pahilis unya. So far, overall, simple ra lutong bahay, nasa street food. So, eat at your own risk. Siyempre, nato sa gawas. Pero so far, daghan yung mga ondre, empleyados kulon, mga taga diri or nagdayo diri. Solid kayo ng kananan. Daghan mong kapilian diri, basin na ning paborito ng pagkaon diri. Hanap ko taglain na food trip. Tara, proceed na punta sa next stop. Let's go. Mangita sa kaglamian ng mga barbecue diri sa Pigulia Street. Mangita lang sa ni. Naran sila sa dool na sa Manchester Enterprises pa doon sa La Fortuna. Doon na sila mga barbecue diri. Solid kayo. Diri dagang kay kapilian di ay. Napod siya diri mga pork, chicken. Nakanindot ha dili siya kanang pula. So marinated siya. Solid kayo. Ug napod sila dugo. Nice. So daghan sige pagkaunang diri nga nindot. Sa mangita taglamian pag yun. Tudol na diri sagingan. Na siya duha ka types of saging. Na siya kaning glaze nga sugar glaze saging. Wow, kalamian na bay. Wow ba yo bago luto na. Ano man ni? Tunabot siya ani kaning breaded nga saging nga na asukar. Kana kung ganahan ka na, pwede rasad na. Tapos syempre diri ang iyahang kuan bago luto na. Tuloy do, tanong bago luto. Yan na di sikreto di ay para maluto ang saging. Ikaw rin na maligyan saging dali buseng. Ikaw ra? Suri do. E pila po ni mo saging? 15? 15 ang isa pod. Ni. 15 pesos rin yung saging tilaw na to be. Dapat ito uno sa so before ta na mag-snack sa ata ha. Kuno kontento. Punit ra ko buseng ha. So 15 pesos tawa. Oh. So na diri ang saging niya inani, pwede ka inani nga style imong gusto, pwede rasad. Isa ni sa akong ganahan bod, mas prefer na ko ni kay crunchy. Kani pod, ang isa is mo ni katong glaze nga saging oh. So atong tilawon both ha, una-una nato ni ang breaded na saging na 15 pesos. Cheers. Grabe niya ka crunchy ba? Indot ka engagement sa sugar, ito yung breading. Tuhog siya bago nga batch. Nana siya magtuhog, isa-isahon na niya. So kada stick, duhag na iya. 15 pesos ra. Kung sa oras ka magsugod rin busing? Alas City sa buntag, hantod. Sapon. Karadlaw ka diri. Nay Domingo? So Monday to Saturday ka. Okay, so Monday to Saturday ra si busing. Kung interesado ka. Okay, so kanina po ang iyahang bagong luto nga glaze na saging. Ay, ginoo ko. Tilaw na to be. Nami man eh. Nami bot. Init pa. Mao ni ang national snack gyud nato dire no. Kan saging. Kung gutom mo na ka, mauray mo budget 15 pesos, ayaw ka goal. Kaya na-adyo yung nanin pagkaon. Tara, proceed na sa next food trip. Ha? O pa, nabusog. Last stop sa tong food trip, wapa ko nabusog. Pero nag-crave ko og crispy. Muna nga to, tara let's go. Kaya naman, nanginangon kitaan mo rag makabungog sa dila mga pork chop o ginabot. Tara let's go. Hey, mayroon to. Maingod to sa tanan. Hey, kung sa may mga baligyan ni mo dire be? Natay ginabot ang bestseller o niya pork chop, Okay. vegetable nga bola-bola. Wow. Niya dynamite nga lamian, Wow. chicken strip o niya chicken skin. Nasa tay chicken Unsa nga. ni siyang murag lahi lagi ning naon sa ni? Dynamite. Dagko gud na. Yes, dagko kay sudan man siya. Katong gagmay nga dynamite, di hinay tog sili buto ra kani jud. dako jud ni. Dako jud na Dako siya buto. makabusog jud na siya Ay, kay grabe. ginaling man ang food. So na kay Ay ginabot. kay mga ano kay ari mo kay ay sasako sa sa ginabot. Sige kayo, ang suki niya na si suki. Sige. Kanaya suki. Sige padayon lang di kay pwede manindot man ang naay customer. Natay customer no. Kay mo din si Idol. Mo din idol na to sa food trip. So ang nakay manok. Una pero wala pa nangabot ang akong para ko ang okay. nahurot na sa doon niya. So kaniya to ay ginabot ra og puro na makaliog na ko napansin. Oo, nailiog. Kaning liog mo Oh, ni alam the ko, best. gusto Sana liog. lang jud kabuo. Nakuha ko na ang liog na ni Yes. guiter. Nani, liog ni sa kuan. Sige, abuan ako sa Dinosaur. te. Bro na guiter.
Liog. Na chicken ini noon, saan eh? Ginabot. Dahil sa diyan, chicken lili. Chicken nini. Chicken ini po. Nakikita ka na Kaluoy tao, mabasta. Kalo ay lagi bitaw no. Bitaw ay So, kanat liog dyan na ako. Pagpilam sa nimong liog, te. Ag 30 ra na siya. 30 Pero na pesos. siya dagkog yun ana. Imo ginabot, Ginabot 80. 80 pesos. Ang pork chop Dagkog nimo. kayo. Ang pork chop 70 ra na. Sige, sige, ganahan ko ana. Nya imong bula-bula, murag nindot pang yung Ano itsura. ba bula vegetable dyan na Murag mo na sponge. ikuan. Best seller. Kapila. 15 ra na. Oh, kuwasan ko ana. Sige, kay murag daghan na kay customers. Lagi. Mga disturbo na ta. Mag-order na ta, mupunita. Let's go. Ganun ka kinito na siya or kuan ipo-crunchy pa na to. Ayaw natin, okay ra natin. Sige, sige. Wow, na. Ate ginabot ni mo ni ma'am. Kani? Pag ginabot niya perting dagkua. Oo, kasi ginabot yun. Yes, makatagbo dyan ni siya eh. So, pwede pa ni i-refry. Pwede na to i-refry kay nga no hangin man. Bitaw, kay nikuyos na siya. Oh. Magwapa din kayo siya ma-refry ni mo. Okay. Bitaw, no? Tani yung kabungog ay. Tani ako ay refry na ko nito. Okay. Diyos ko, umuruin ng sunflower. Grabe, oh. Aram mo crunchy gid kayo siya. So, kaning adobo pod, kuha sa kuha ni Ah, makabungog kana. pod. Ano, ay No need adobo. na na-refry kay init. Init pa rin, baguluto. Mo pa pagkaluto na. Ilagay ka bulaklak mo, sir. Tulo. Pwede na nimo ipa-chop na nimo kuha sa tagi sa kabula-bula. Ano eh. Hala, ay nabusog na sila dol. Busog na mga suki. Nabusog na ang mga toki dol. So, nag-refry ta, nag-wait na lang ta. Busog na mo, ma'am? Busog na. Busog na mo, sir? Hello. Oy, picture dam. Ari mo sa bubanay. Salamat kayo ninyo. Salamat. Amping mo. Salamat, sir. Amping, ma'am. Mga idol na to, mga viewers. Dynamite na sa ma'am, Uy, sili nasige espada. ko ang dito mo. 25 mo na, sir. Kasi oras ka magsugod dito eh. Sa adlaw ra. Kuan, Monday, ang day off na mo is Tuesday. Unya, Martes atong day off, unya. Alas 7 sa buntag na nata. hantod. Hantod alas 9 sa gabi. Ah, sige, sige. Mangitaan lang ni diri si ate. Kaning inanay kagwapahan nga nainindot nga pilok. Maligya siya og mga lamian na mga crispy. Tara, let's go. I want to live more. Hello, ready na Mauni, ako. Dol. Gi-chop Napay na. pork chop, nga crunchy. Uy, gi-chop sa niyang pork chop. Gisagol na lang. Sige, go. Sagol na lang na siya dulo Oh, eh. masindot na kay Okay. kani kay mura siya Nya ka kani na. dol, latan ning Japon ning paborito Ayaw na. nimong Okay liog na. dol. Salamat kayo. Okay, kalamian na. Oy, agoy, gisagol na niyang mix. Doon nakakaibawa asang pork chop, asa ang ginabot, basta Mailan na na, Dol. Mailan na, no? Kay naman na giring-giring ang bulaklak dol. Parehara magyapon na sila mainit. Oo, likod. baboy na gyapon ni siya dol. Mao na ni ang imong crispy nga bulaklak. So, Dol, naana diri ang mga pungupungko sa Tatubangan. Diyos ko. Typical pungupungko lagi no, pero ang nakalayaan eh, nata diri sa Pigulya Street, sa Tabo, sa Banay, kani nga pungupungko special ni. Diri ha, so ato ni butangan og Bombay. Oh, unlimited na kay tungod vlogger daw kuno. Oh, nganong vlogger. So man to tilawan kani na siya adobo. Okay, salamat ha. Ay sige, Adobo, cheers. kumpra sa Cebu. Ay, mapicture. Dol, butangan na lang nato ng suka para mausa. Sorry sa demo dai. Kanina ang ginabot ba ito? Diyos ko, kalami. Nana. Kawabe. Dai. Dami, Diyos ko. Yung fairness, no? Ang ginabot, no? Crispy kayo. Manguya, alam niyo mo, dito sa gabi ka, guma. So, okay siya. Kani is pork chop. Kanindot ani pork chop ni siya, ha? Yung may lang pork chop, simple ang breading, no? For crunchy. Ang liog, nasuk sa suka. Ara. Close up. Kanya liog niya, ha? Kami as liog, eh. Simple din ang breading nila ate. Hindi siya overpowering sa parat. Uy, nakanindot, no? Daugon ko siyang sauce pod o siyang anli Bombay. Pareani, oh. Ah.
Napo siya ning bula-bula. Tahan nato siya og sili og daghan bombay. Panalo. Nami ilang vegetable na ang carrots na singkamas siguro. Close up to. Mao ni ilang bula-bula sa ilaw pakita na ko ninyo. Na. Di ba? Abunda sa sayote, carrots, napod gyapon harina gamay. Nya mas panalo gyapon na siya sa bombay ug sili. Sama niyo. Close na nimo. Tangan nimo gamay og suka. I-close nimo mahimo na siya burger. Panalo. Power kay ang street food diri. Suway na siya. Dol, so mao na to atong food trip karong adlaw. So wala na ta nagpalabi kay ako rang gipakita sa inyo ha. Ang unsay naa diri sa Tabo sa Banay sa Pigulia Street, no? Daghan magkiklase mo pagkaon diri o so far para pareha raman sila. Pero syempre atong gipakita ninyo is mga unique ug ngilingig na mga pagkaon. So para sa inyo unsa minyo ganahan suwayan katong mga mga video na akong ipakita sa inyo. Unsa minyo ganahan suwayan, comment down below. Ya katong mga naka-arena nakaadto na unsa may inyong gipangsuwayan o asa mo dapit, please comment below. Kay basi day mamili tag mga giveaways sa ato na lucky commenters. Ano mga pilian? Salamat kayo ni. Ang pinaka the best ako na food tripan karon ang must try gyud kato ilang paklay nga manok. Graphic solid lamian ganahan ko musuway ato sa balay. Syempre lami gyud gyapon ang saging. Ganahan sa kwarto og syempre katong ginabot lami to ginabot to niya. So anyway, kung ganahan ka ng video, please subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve, nga nag-ingon, hingat, hamping, og take care. Napatilain mo nindot video ha, ani, nindot kini ng food trip, suway sa ni, o kanidre, bago upload na ko. Ha? Daghan tag mga food trips dire, please support. Let's go.